karon. Ay, nakainit biya kaayo. Asa raman to akong mga barkada. Wa. Gaya ba sa nila eh. Sila sila na. 20 minutes later. Bagay. Pwede ka lang ay. 1 hour later. Sus, malagas naman akong ginuwat kadugay ba nila, oy. Gini na rin ginuwat si Bossing. Tara, tara. Sus, naraman dahil mo, oy. Ganina ra kong naghinuwat ninyo mga dugay ba ninyo. Gilaay na kong ari. Kaya dirita kay Lindong. Hari-hari. Kasada. Kasada. Diha, pagliko na itong kita. Tindahan, diha. Tindahan. Ito, babaw. Kaya man tayo mga kwarta, ang atong plano karon mangawat tayo sa tindahan. Ito. Oo. Sige, sige. Ingat to ta. Kita kay nana ta sa to. Sige. Kadang gid mo bataan na. Oy, nga hinihinay kay tukmo nung kuno mo kadang hagid mo oy. Sorry, Master. Ali ali ali. Nya ako na ha. Sige, ikaw. Ito mo atong puha ron. Kay. Oh, usa naman pud ka. Duha naman kakabuok, boss. Sara ko, tarong kayo mata. Sorry, boss. Nya, tarong nga inyong mga kuan, inyong mga asa man to inyong mga dar. Dara. Sige, panulot na. Ako pud kay para di ko masakpan. Sige. Imot ka. Purong lang ko ni. Sige, pwede na. Ikaw, pagdarong diha. Kay, daghan na ito makuha ron. Yun ang nila to ron. Nya, dihara mo. Ay sa boss. Unsa naman sad nga kasamot pa nimo? Panundog atong imuhang kuan o imong iro nga. O iro, taho din na dire. Wa mo gaya gamit. Wala gamit panundog niya, ilong kayo. Anak ka, ikaw raw sa mga to. Duha man lagi gihapon mo. Agoy, imong mata wa pa na natarong bidaw. Nya, kana. Tulo na noon. No. As ayo. Daw, kita tag. Di Arabik nam. Tulo na, boss. Kay, Di anak ra man kuno na dire. ginagawa mo. Nya kana. Upat nga. Tanubra. Kusog duhaon guro. Unya, Wala, boss. Okay lang. sana lang. Kuwang ra man dire kay usa man papa ka otro. Di na, boss. Di na. Ya, matos ako. Usa na lang ko. Kay dapat ko ano? Ako na lang. Sara. Kamu lang, saan naman? Gay lakman. Ito ako din ko kay Jimmy. Hangir pero gamit man si Nina, di man ni pag-abli. Di kutsara, pits ni kay nipis og nari. Kita na ako. Sana ako mga alagad bi. Hay na mo. Dali, ngari mo. Oy, Gini ako, hag mo oy. Dali ka. Ikaw ma. Ngari ka bantay-bantay na mo sa ba? Ha? Kau gaday ko may Boss. musaka ha? Ikaw, danghag man kay ka, ngari ka, kay gamay-gamay rag mo pati naog. Asa man? Ngari, asa man, hindi nga ha? Kaya ako, diha. Ka, ato, naog, kanatanaw ka, tanawag, tarong ha? Sige. Nay mo naog. Ari lang ko, boss, para di kong kitan. Oh, sige, danghag na ba katarong ha? Oo, lagi. Ikaw diha ka, kira. Ha? Hindi na kitin taon. Dali, dali. Dali. Hinahinay. Asa mo? Sige! Ugat na nga. Ay, sama kita may tao. Sorry, boss. Hindiadaw sa kuwan. Nak, boss, boss. Ikaw. Na. Unsa basan ning ilang sirahanan nga aron kagahi ba ani? Hinaya ra lagi imong tingog lagi. Sorry, boss. Ikaw ba? Ikaw nga to. Unsa? Kabli. Oh no. Kabli. Ano ko na pag-abre? Kay ngano ba nga diri nga daman nas ubos? Diri man na guro. Nag-usa man mo ka mga bugo. Gud ninyong duha. Uy, kaya. Wa ko'y lain naglisod mo kabli. Wa may tubig ra may sud. Uy, ay Mumbai. Mga umog Mumbai.
Sige, tagdalita, tig-usa. Tag-usa. Hindi kinagko. Dadaha. Imo. Ay, nang na. Di, boss, Di tunga ko. ra ta. Di makusama ninyo kabulok. Aw, sige. Di, mangita ta. Ay, rita. Ay, rita. Rita. Ikaw, diha. Mariko. Diha ka. Diha. Ang inyong mga gida nga katong inyong baon, napa ninyo? Da pa man. Oh, sige. Ganhar na ha. Kaya ito na isagol niya o sa mga tutuon. Sige, sige. Ikaw nga rin ka. Sige. Gana ka. Oh, kaya ako dire mangita sa kung makawat-kawat na itong nabay kwarta. Wa agi hapon. Kamu. Chok, wabos ay. Wa. Unsa man ni balaya? Ano ikaw diha ma? Na? Wasan gusto ay. Wa na unsa man pud ni Druira na napuro ra man ni sinina. Ra. Sama to na ta. Matabay sila dili para di ma. Pwede ra Kailan ilan. nga lagi sa ilang balay Sus, nga. kabulok ba sa nimo oy? Bulok Oh, kayo. wala si Randini. Sira di na para mo kaingon suway ni sus ilang balay nga way kwarta. Tara ta. Gawas ta rin, wa man ni kwarta. Malaya ka pobre ba anay? Di silpon, mahal ni baligya daw. Di mo gana. Di po moon. Ay, bili na eh. Bili na eh. Unsa man si na ay diha na. Ram, ito na ta. Ah, ya pa chinilas, wa ko itong guba na to ko chinilas. Tara. Cuman, okay? Sige na. Sige. Sus kapalas kay ninyo. Ay, kauban ta mo wa man ko makuha. Wa sa ang taman ng awa man gyud. Unsa po na balaya ay. May mga tinda way kwarta. Baot ng balaya. Oy, gwapong balay ba diyo konkrete? Ana kay murag Mo abli pagit tanan. tatuo na. Una. Daghan ang kwarta guro. Oh, kay na mga sinampay yung mga lindot kayo. Oo. Saman, nganton. Tara. Psti. Oh, nagkanghag na pug kafe ako yung abi di makakatuod sa agianan nga kalindot bayaw ta ana. Lay kini. Tao. Ngari, Asa wala man ay. So, naparihar ra man na, tapad ra man. maot. Balaya kani kay concrete murag harita. Tara, dali. Ikaw din ikaw ra may tanga diri sa tong grupo, kabuang. Nabay ni bato gamay kayo. Oh, ikaw na outro na nanundok magasi muhang. Dali. Ika. Ayay. Hinay boss. Hinay, di ko sama ninyo tanghag. Dali pagtali na usay. Ayay kini. Ayay. Ya, kami talian ni. Ay para. Wa kita tahu. Daray ko nabi. So, may panindi mo baligya kay makadaog pa ta. Ini atong kuan. Ako usay kami bermedaan. Kailan ni napatay mission ron. Ato na sublon ron. Ikaw wa kay gamit. Ikaw bulit na. Ikaw bulit na kay gamit. So kabuuan natay kayo bitrabaho pamandainin balayang sa umi na to ron. Tingog ka dagag. Kwarta nga rin. Kabulok mga wa pa man di boss. So di kasabaan ko nimo. Boss. Aw. Ato lang kita ang basig na. Tara. Kita uni mo nga kita ka nang pusa ko. Basin pa day. Ato kita ang nabay kwarta. Nag-usa ta hali diri. Ay sig. Diri. Nawa na kugaw. Ay so, wag yun. Nausa ba ni nga? Sus. Hala. Uli tay, trabaho ang mga malas gid ninyo mga naong. Oy, May pagmangita na lang tagsugan nga to kay gutom na kayo eh. ito kapayas nga to. Asa nga to sa ubos. May kapayas ato. Usa may pares na to sa kapayas. Kuan. Sardinas. Sa mga wat ni Santa Sardinas ani. Ay kay kabulok ni mo nisud ka man ang tagtindahan, nagkuha na lang ang tagagisusudan. Kay ngon man ka nga. Kwarta re ato kuan. Oh. Ay kay bantog di ay. Oh, ano man ka? Ngadto patas ng bayanan ingon ko mag-snack ta. Nga karon gutom na kay daghang kita gilakaw. Wa na nung tay kanon. So, Balik ka. ikaw na ka boss. Unyag na nitaw. Ari mo dapita ang payas ko. Asa? Pagdura. Ra. Sabay. Unya, kung hitag dugit. Sige. Dali. Kita. Nato ron. Tara boss. Tara. Nga ako may mudugit kay mga mukbuan mo. Ako. Ako na lang kay ikaw may busing Sige daw. Yun. So, busing. Oh, kuman. Iman ko abo. Mao na diha kay ingon ko hitag dugit nga kaabot diha. Labay di maabot to. Oy, day kuan. Saging. Saging. Ito man kaniya tubirahan. Gigi. Dali.
Wa makay gamit siya po. Usa masag na nato pakuha na nato nga. Unsa nga hilaw ko man kay nao. Binulog na sa niya akong busi. Binulog. Ako nga duha ko amo ninyo, ako gapon mosunod. Pero kay sakto po kagamay no. Pero ako gapon amo, ako gapon. Di ka masunod. Sorry, boss. Kanya karon asa man ta? Asa naman ta? Huli na lang tagoy ka na mga matay, tas gutom ani. Tata buwag tayo sa wa mo mga klarong na asa man ato. Ano? Tungan tay. Balik ta sa to. Ari mo. Oh